Sa mga daghang punto nga atong makuha sa ato karong mga pagbasa og sa Ebanghelyo, usas mga punto para nako kining kinaiya gid unta sa amahan. Dunay duha ka amahan dinhi, si David ug si Jairo. Duna sila mga anak. Ang anak ni Jairo nagmasakiton og hapit na mamatay. Samtang ang anak ni David lagsik kayog lawas, si Absalom, ug nisukol ni David, gani nakigubat ni David. Nya si David nagsige intawon og likay, nagtago-tago kay gilutos na siya sa iyang kaugalingong anak. Unsa man to si Absalom, tinuod tong himsog o masakiton? Sa tinud-anay, kining duha ka anak pulos ni masakiton. Kay kadtong anak nga 12 anyos ni Jairo masakiton sa lawas pero buotan sa espiritu. Kini si Absalom nga anak ni David unsa na, himsog sa lawas, masakiton sa kalag kay naglagot naman siya sa iyang papa. Ni kudita siya, unsa na, rebellion, ni rebelde. Kay gusto siyang iya ng pulihan ang iyang papa. Lingya imong tupad, inaunsay imong sakit karon. Naarabay uban, all of the above. Okay lang nang physically masakiton ka pero himsog ka spiritually, murag okay-okay na siya. Naasay uban, himsog physically, masakiton spiritually, okay-okay lang na kay 50%. Kana gyung all of the above, masakiton ka. No? Mao nay peligro. Ug daghan sa atong katilingban karon ingon ana. Gi-analyze ako no be kaning ato mga leaders karon, kinsa man nila mga anak man gitas Ginoo, kitang tanan anak tas Ginoo. Kinsa man ang atong mga leaders sa politika lang usa ay lamig iapil usa sa simbahan. Kinsa may masakiton, unsa may mga sakit ani na kay naa man gitay sakit, no? Unsa may sakit ni Marcos og sa iyang mga kauban, ni Duterte og sa iyang mga kauban og sa mga Pinklawan. Unsa may ilang sakit? Physical, spiritual, or all of the above? Kusuga sa ninyo mohukom eh. Gipangutana ta mo ganihan, natawa ra mo kung sa inyong sakit niyan. Nari nagislaing tao, kusog kay manghukom. Ingon ra bas Kristo, ayaw panghukom. Na. Ang atong amahan sa langit gipakitaan ang iyang kasing-kasing ba sa atong amahan sa langit, gipakita sa kasing-kasing ni David ug sa kasing-kasing ni Jairo. Labaw na gyud sa kasing-kasing ni David. Ngano man ang tinuod yung amahan mubati gyud sa kahimtang sa iyang anak. Dili gyud malipay ang amahan nga ang iyang anak masakit o kaha mamatay. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud kapasakit sa inyong mga anak, either spiritually or physically? Kanang wa gyud mo kayawyaw, wa gyud mo kabunog sa inyong mga anak. Taas sa kamot. Wa gyud ay mo maliwat ni David. Wa maliwat mga animal gyud ay mo. Mao na atong style. Nga naman, tungod kay di ta gustong masakitan, pasakitan nato ang nakapasakit nato. Mao na ang kinaiya sa mga yawanon. Oh. Nya kana mang bata mo'y kasagaran makapasakit nato kay di man mag-abot ang atong standard ug ang standard sa bata. Ang atong kinaiya ug ang kinaiya sa bata di man mag-abot. Mao nang ang bata gid intawon mo pirmi natong pasakitan kay kunuhay nakapasakit nato. Pareha na gong mangutaw ka nya imo nang gitumpi, mo abot ang bata, bungkagon, kay gusto man ginang bata og bungkag. Gusto na siya kanang kalat ba, pamunluton gina ang angeng bunluton, di ba? Maana ng batang gagmay. Unsa may imong buhaton ikakita nimong gipangbungkag? Hapak dayon, hapak. Nga naman sakitan man kang magpilo na sag usab, no? Kanang imong mga tubig nga gibutang, abutan nas bata, ipangyabo na. Ganahan kay na siya mo yabo nya, og iya nang giyabo, unsa may imong buhaton? Palitan nimo duaan ang bata, mga truck-truck, mga dal, inigsunod nimong tanaw, nagbuwag na ng kamot ug ang tiil, ana. Kay ang kutob babunlot sa bata, bunloton gina mga ligid ana sa truck-truck, wa na nangatangtang na niya, labi nagmahal-mahal. Asos, hapak dayon. Apan ang tinuod ang amahan, sama sa kasing-kasing ni David, di gyud gustong masakitan ang iyang anak. Mao nang si Jairo sad nihapa sa tiilan ni Hesus, nagpakauwaw, nagsigig hapa kay gusto gid siyang maluwas ang iyang anak. Si David sad, ang iyang concern ang iyang anak. Sus, pastilan si Absalom. Nangita siya siyang anak, ang iyang amahan nga champion sa gubat, na buntog ang tanang mga kaaway. Siya nagtugatugag rebellion, nasangit lang sa kahoy. Kay kadanghag yun, kadanghag. Gasakay sa kabayo, wa kabantay nga naay kahoy, wa gyud muupo, nagtuyhad lang naong. Nasangit. Imagine, didto ra siya nasangit sa sangas kahoy tugang, yung liog na siyat didto. Nya kay buhi-buhi pa man, gitiwasan kay ang mga sakop ni David nisugat man ngadto kay mo dipinsa. Mo dipinsa ba, gisugat nila samtang layo pa. Kay nagpadung naman, mo atake man, di gisugat. Pagkaingong nasagit si Absalom kay siya may leader, ingon dayos Joab, ang leader sa sundao ni David, "Oh, di ta ni ang angon, tiwason ta na ni kay mabuhi ni muabot ni didto, di ra ba tumusukol atong amo?" Kay ang gusto ni David, di man sila musukol, mulikay ra man sila. Kay anak guna niya. Aron ni mahunong ni mga sundao, di na ning padayon, patyon taning ilang leader, agi tugsok dahil niya og tulo ka udyong. Aparte patayan. Aparte lipayas sundao ni David nga ni report, "Mga kamahalan, dakong mayong balita." Ayun. Ang pangutana ni David, "Kumusta ma akong anak?" Si Absalom. Insa, "Hinaot pa unta nga ang tanan nimong kaaway maliwat niya." Pasabot, namatay. Sus, si David porti man ong hilaka ning withdraw man ngadto sa babaw, nagsigi magminatay didto og ilang nabati nga nagsigi ingon, "Absalom, anak ko, Absalom, anak ko, may pag ako'y namatay, dili ikaw." Kamo ba, kanang inyong anak nga masinupakon kayo, kanang inyong mga anak nga porting suyo, punya mangawat pag yun, nagpakauaw lang nimo, gipusil sa pulis kay nisukol sad. Moingon ka, "May pag ako nalay gipusil kaysa ikaw." Mo anak mo, kamo. Mo ana ka, "Lord, sakit man," pero ay, salamat itawon makapahuway na ako. Pero tinagyong hasula, Lord, hasula na gid taon. May taon, Lord, kay gipapahuway namin nimo. Dili na mo'y gibati ni David. Naguol siya. Muna ang Ginoo, mga igsuon, di gid na siya malipay kon magkalisod-lisod ta. Sa atong mga leaders karon, Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group, kinsa ka nila ang naningkamot yun nga dili magkalisod-lisod ang mga Filipinos? Kana bang naay kasing-kasing sa usa ka amahan sa nasod? Na? Ayon lang mong tingog. Og naa kanang grupuha mo atong suportahan sunod eleksyon. Mailhan man na nimo. Nga naman, kay kaning mga amahan sa nasod, gikan sa presidente hangtod sa barangay level. Kung naa na sila'y kasing-kasing nga Diyosnon, nga nahigugma sa ilang mga anak, mao sad na mahitabo sa mga leader sa simbahan, mga amahan sa simbahan, gikan sa Santo Papa hangtod sa parokya aning nagwali karon. Kung dunay kasing-kasing nga amahan gyud nga Diyosnon, maningkamot gyud nga maarang-arang ang kahimtang sa iyang mga anak. Maningkamot gyud. Duna gyud sila'y buhaton nga maarang-arang, dili mag-anam og kalusno. Nga mga leaders karon, human sa bagyo nga Tino, Linog, kini karong nangawa nga negosyo, unemployment, ug daghan pang mga flood control nga ghost og nangaguba tungod kay substandard, human niining trillions of money nga nawa tungod sa corruption nga na recognize na gyud ni nato tanan, ang ilang focus karong tuiga, impeachment sa vice presidente, impeachment. Nagkisi-kisi gid sila pag-impeach og balik sa vice presidente. Kadtong impeachment sa vice presidente nga gi-file sa 2025 nga niabot sa Senado pero gi-filean og apilar ngadto sa Supreme Court nya gidesisyonan sa Supreme Court nga unconstitutional. Ang atong presidente sa Senado ug ang pipila ka mga congressman misaway sa desisyon sa Supreme Court. Nya kaning atong senador, presidente sa Senate, di man na siya abogado. Komedyan man na mo nang nisikat og maayo. Di na siya abogado, asa naka-eskwela og law. Iyang gisupak og gi-question og gisaway pa gyud og gi-accuse pa gyud nga overreach, judicial overreach, nga ni resulta gani nga niingon siya may pag-usbon tanan ning konstitusyon kay nagpatuyang naman nig interpret ning Supreme Court. Mura bag iyang giingon ba nga di naman ni sila kamao mo interpret, nga bisan gani kuno ang first year law student makasabot man sa kasimple ni ahinoy mga justices sa Supreme Court di man hinuon kasabot para niya ba. Kinsa maning lidera nga mo koreksyon sa mga banggiitang mga justices sa Supreme Court, unya nagka-unanimous decision pa gyud sa maong desisyon nga di man siya law student, di sad siya law graduate, samot nang di siya lawyer? Hilas kaayo gyud ba, hilas. Mao nay mga kasing-kasing sa mga amahan sa atong nasod karon nga wa gyuy pagmahal. Nya gahapon, petsa 2, duha dayon ka impeachment nga gi-refile kunuhay sa dito sa Congress. Duha ka impeachment ang gi-file against sa vice presidente. Pero unsa may gisulti sa Supreme Court sa ilang desisyon sa 2025, mapailan lang og tungod aning 1 year ban, mafailan og balik og impeachment ang vice presidente inig February 6. February 2 pa lang ni file na sila. Gakisi-kisi gyud, wa pa gani mahisguti ang flood control nga mga ghost projects, kadtong mga trillions nga nawa, kadtong mga billions nga nawa gikan wa pa mauli sa PhilHealth nga gikuha, wa pa mauli. Wa pa gyud mahisguti og hain natong billions nga nawa nga wa mahisguti, atong halin atong 29 tons nga gold nga gibaligya ug daghan pa, Maharlika Fund nga almost 500 billion nga nawa na sad, wa nay kwenta-kwenta, wa mahisguti, impeachment gidayon. Nya mo gasto na sa daan ng impeachment og mga millions. Mubara na sad na sa ilang paghimog mga legislations nga makaayos atong nasod, maisip mga legislators kay ma-focus na sa impeachment. Mao ba ni ang kasing-kasing sa mga amahan sa nasod nga tinuod nga nagmahal sa iyang mga anak nga mao ang ato mga Filipino citizens? Para nako, dili oy. Muna si David, bisan gani sa buangon niyang anak, nihilak siya. Anak, lingya imong tupad. Ingna mo suporta kas impeachment? Suporta kas impeachment? Mo suporta ka, otro sa kang buangon. Unya kalimtan to natong flood control. Wa pa gani makit-i ang uban nato mga missing dinhi nga nabanlas ato gatos kapin. Mga balay wa pa gani nato matukod og balik. Guba pa throughout the Philippines tungod ani mga flood control nga ning grabe ang flood. Kalimtan na nato kanang PhilHealth nga daghan na kay karong di nakapatambal, tagaan na lang og Biogesic, maglisod pa gani kay wa nay budget ang PhilHealth. Kalimtan na nato ang dako kay kwartang nawa sa PDIC nga namiligro ang ato karong mga insurance sa atong mga businesses o sa mga depositors. Kalimtan na nato tungod lang aning impeachment nga nakasentro sa 125 million nga gi-accuse nga abuse of confidential funds sa Vice Presidente nga gi tagaan ng judgment sa COA nga way anomaliyang nahitabo sa paggamit sa confidential fund. Nya mao ginay atong utingkayon kay lagi abuse gina, impeachable gid siya. Wa na ta kasabot. Mo na kita maningkamot ta. Karon si San Blas, usa ka obispo naay kasing-kasing sa paghigugma sa katawhan. Apil na ang mga buangon nga naningkamot nga patyon siya. Og namatay gid siya. Pero nagpabilin siyang maisugon nga naghigugma kanila. Mao na kining atong ritual sa pag-anag kandila sa atong tutunlan, ang pasabot ana, dili ta mosulti sa mga mensaheng Diosnon bisan pa man putlan tas atong tutunlan. Sige, lingay mong tupad ingna magpaana ka. Na magpaana ka. Nya inig human natog ana sa inyong liog, libak dayon, libak dayon. Inig human natog ana sa inyong liog, pangasaba dayon sa mga bata, pangasaba dayon silingan. Yaw-yaw dayon sa mga bana. Ayaw na. Pasabot, ayuhon tanig gamit ang atong tutunlan. Ang capacity nato sa pagsangyaw, gamito nato nga makapa-inspired ang ato mga pulong para sa mga nanag-antos, labi na sa mga himatyon. Mo na si Jesus, nakaayo siya sa masakiton kay ang iyang gisangyaw pulong sa Dios, gugma sa Dios, gahom sa Dios. Sige, kadtong gustong maanaan og kandila, la linya na mo diri, duha lang ka linya. Kadtong mga masakiton og tutunlan, pero timan iha, naa gyud mo'y pagtuo, kay wa gani mo'y pagtuo, imbis maayo mo, mataptan mo'g sakit.